gastoy ati cellphone. Nagmayat. Day, nangalam dita cellphone mo suling. Kabarbaron sa. Ay saan? Inted ni Roda. Naumaan na a cellphone day toy. Gimatang gamin iti baro a cellphone na. Ay, way. Mabigbig ko na ita cellphone na. Ang hindi mo sama mo nga aramatain. Igmaw ta sakti mangusar. Naglaing kan. Inted nga rod ni Roda kanya kalaang manaan. Narigat nga operitan day ta touchscreen. Marigat ka. Ang mga no abutam tili maabulan sa amon tumasuro ang mga ramat iti day ta cellphone. Imbag kanyak atapas lernerak si kangay islo lerner ka. Ay na, amo ko na. Naglaka. Insuro na ko ni Roda. 10 minutos lang nga insuro na amo ko. Malah panawan nak dito yung tag-selfie ak mampay. Anyan. Dua ta mga rong nagpicture. Na. Padasan taman ti kamera na day ta cellphone. Ay, kuwa na. Day talaga yam. Pagbigyan ka Sige, mabitlaan iset ko ti front camera na. Aday ta. Agbilang ak 1, 2... Ay, ops. Aguri ka. Pag dinag ka tintamit, adagitiro pa ta. Madula amin mga style mo, mat. Alaki din. Sige. Talmagamaw na. Aday ta. Kinaman. Wow! Nagguwapo ka talaga ba kahit? Ulbod day to a kamera. Na. Di na ibagatag paiso. Iso adi mo patpatsin. Ha? Balingbing day to a kamera. Tagwapo ko na nga oray sa amag. Ha? Inyaramidan kayon iti Facebook account yo, nanang. Ay, maka-Facebook nga rodan. Katuan mabiit laang ta isuro kayo, no kasano ti pamayan nyo. Isuro na mamangag Facebook, Dudot. Umapalaki ni nanang yaw. Ha? Dahito itinalawat ti screen na cellphone. Isuro na mangag Facebook di tayo. Ay, kwa. Yaramidan kayo pa iti account nyo atatang. Sa kaisuraw. Ay, baron sa mo ta cellphone nyaw. Wan, hulhulugak iti binulan. Gasta? Nay, napintas mait. Wala. Ay, sige nga rin na. Darasam tayo isuro na kaon. Ay, kwa. Mabalin ngayon itong bigatin tatang. Ada kumapay papanak ita. Kalaman lain, sanay. Kababait, mate. Mataktak kagapo kanyak. Ruda! Ayan mo, anak tao. Umay ka. Nasikaman ti mangisuro kanya kaon. Talaga asadot na taga-asawam. Uray sinamon, no kwa? Ay, awanan. Sa bali man ti Jardan. Agkakanat man ti bagbagada ni anak da. Kahit naisuro mo ilan ni tatang, bakit? Wan, Dodot. Kaya nakasuro mo ay. Medyo lang. Takasano, malipatan namot dagiti isuro, no kwa. Kurang ti may nga aldaw apanang isurom kang kuha na Dahil ta makatawan, mabalin siguro. Makasuron taon. Nalabas ka mo't lakay. Kasla nagtabad mo't launa yun ni tatang iti panagkitam. Nalaing mo't yama ka. Nga uray kasano. Kawan ba bakit? Nalaing mata talaga ni tatang. Iso na lang. Tanong may papanan iti computer. Medyo marigatan nga isuro. No ngay kayat ko ti agipos iti picture, Roda. Papana ngay di tayo. Daytoy ti talmagan nyo tatang. Sakay tumapan gitoy. Kalpasan na. Ay, nagriga, mate. Malipatak. Isurat ko laangan. Tapno saan nyo amalipatan, tatang? Ay, sanay. Minton mabinsan tulaagain. Makasuro kay tumang ilaang. Ay, Roda, agawid ka. Antayin kay lutuan di asawa. Tanay aldawan. Jack pa'y naisuro ni tatang, nanang. Ay, saanin? Sana balit amok mo tintag Facebook. Dua kami ton iti account ko. Agawit ka na nakaw. Doon na yung tinataktak nga oras ta. Ay, Jack ode kabisado agarawan ti baro asilpong kaw. So asanay, inton maminsanay. Maki-Facebook ka langan kanina ng mau.
Sige nga rod, tani, panagluluto manan. Agawidak nga rodan. Ala, Rufo lakay. Kachat ko tay bakit abalasa nga ka anak kakidya abroad. Anya, kanya ibagbaga na ngay. Agawid ka nun dito Pilipinas. Umayto ka magpasyar dito balay. Anya, ay sus, sigurado man tayo pasalubong ta na. Wag nga road. ay, bakit? Ibagam ta di nalilipatan tayo rilok, kwintas, ken sing-sing ko ang inginain ah. Ay na, saan na masapol nga ibagak day tatamunan. Sigurado daytan. Sigud mo't nga day itadnan no kasi nga bakasyon. Sa bagay, ay kaano nga rod nga gawid ngay. Inton umay alawas ka noon. Ang mga no dito'y balay ti pagdiritswan na. Ay, bakit? Ag picture taman. Tay pakitam iji ka anakam. Isend mo. Ay ag video talaangan ah. May mayat. Tapno mangag na tibusis ta. Ag video call ta kumangam nalipatak mo't imbagan ni Ruda pamayan. Isong ag video talaangan sa kundo isend iti ka anakak. Ah, ay mabalin ay ah. Agkawan ah. Mabitla nga. Anday ta. Agsaukan. Ay, apay nakaunay. Kawan. Magsautan. Ay, Linda, kumusta kan ngay ka anakan? Ay, kumusta kan, Linda? Pat-pat gan mi akaanakan. Ay, kunan ni Antim Asuleng, nga agawid ka ka nagayaman. Tay rilok nadadailin taintad mo idi arilok. Kita ima ka na awan rilo na Kanakan, tay bago awan. Kahit tay silpon ko gayam ka anakan. Ada silpon ko nga muhulugan. No, adan to itid mau. Mabalin ko nga isublay, tinagutangak na ijay. Tay na imas at tsukulit akanakan. Ay, tay pa'y kayam sapatos kao. Kan lugan pa'y kuma. Nagidimatan. Nalipatak. Lobat gayam itayon. Nagidap mo to. Ay, imbag no nakasib na ijay. Diyak mo ah. Ang amnoawan di ulikan ta. Yes! Hey! Amo konsuleng! Nakasuro akon. Amo kon ti agapload itiladawan. Aw, imbag man ta nakasuro ka mulaan. Nagload kaya. Ay, Wayne! Nagmalmalam akinal kalikot ko itay. Tawa mengarod bar aramed. Amo kaon! Ay, kumayat ah. Kita am dita silpon mau. Ado dagiti impos kaw. Aglek kamay. Tanay, awan pa'y mo naglek nga oray may siya. Kay, tawampay mo nga min friend mo iti pisbaw. Prin nga. Kay, dagitay makakita iti anyaman nga ipus mo ah. Ay, kasta. Kasanaw ti maadaan iti prin. Kaag friend request ka ah. Kasanaw. Ay, isuro naman. Nanda cellphone mo, tasyak ti mang kalikaw. Ay, i-request mo man ni kumparik Asimyon. Sigay. Sino pa'y? Ay, ni Ruda, ni Dudot, kain aminan na kumparik. Kain kumparita. Kain, ay wan! Ni pa'y gayam kumari Maxima! Ha? Apay mo nairaman ni Maxima? Adaya cellphone na kawamot. Kan may sa di na mo tag-Facebook. Nagadwa malagip mo, dayjay pa'y ma Maxima. Apay takas lakaguram ni Maxima ke nagsingpit ka data. Kumari tapay. Wana, tamadlaw nga crush kan ka. Ha? Kay kayat mo, mat. Ay, nisuling mat. Ay, napaw ta nakalagip man to'y asawa ko na ako na. Kita mo na nagito ipupos ni tatang. Bakit? Ala, anya dagitan nga ipupos da. Ang bago kong brief. Regalo ni Mrs. Ala ni tatang. Pati baro a brief, ipos na. Agdadamo nga ni tatang. Ang gagatal ti iman ng ag-Facebook nung kasjay ng agdadamaw. Una, ngam apay apati brief kat ipupos na. Sana balit a barbarumat. Ti maday, no tayo na usaran a brief tipos na ay sos. Kababay din tayo jay. Bakit?
thank you kadakan. Di ka pala nagbalew. Managregalo ka lata. Ay na, pakaragsakak ti agito iti regalo, uncle. Auntie, day talangin tayo ang tiragsak ko. Tabagik mutlangin ti pampanunutek. Awan asawa ka nanak ko. Ay kat, amo nga ron dananang kantatang mau. Dito'y balay tinagdiritswam kanakan. Winante, inyawag ko kadakwadan sakbay nagflyta. Ay ka, nasayat nga rodano kasta. Kukwayo amin ng dagiti insangpet ko, auntie, uncle. Ay, di mo ito namin kada kami, ah. Tapos dami isang mo kada nanang kantatang mau. Adan Imo nanti package ko para kadakwada, uncle. Ay, kasta. Ay, wow! Maya nga rin, Ay, thank you, man and wine. Angam ne, jak makapagbayag dito'y balayo tane. Talo alawas lang tinaita na bakasyon ko. Iso nga gawid akton, ije balayin ton bigat. Maday ka. Nay, Rufaw, anya nagita picturam. Ay, dagito man in-interview ka anakanta. Ninginan Arilaw, Sing-Sing, Quintas, Zapataos, kenda dumapay. Na, apay picturam dagita. Kipos ko ay tipisbok. Anya? Ay, picturak mambangaron tayo napinta sa bagkaw. Kandagiti alahas ko nga intad ni Linda. Si kalaang agi pusak mat Ang mga regalo ng aking pamangkin. Ay, anyan datatang kanana. Pati dagiti na itad nga alas kadakwada kat ipupus da. Sabay madlaw ang inginaan dagito eh. Dudot lakay, mangantan, nakaluto ako. Bakit? Nakita mo dagiti impos ni tatang? Nagpipintas dagiti rilaw ken sing-sing. Kita man ken uret ti sapatos. Nagpintas. Adda pay bag. Badbadaw, jacket, ken dadumapay. Isut impupos danay. Aywan. Ay na, talaga nakasuron ni tatang nga agipos. Wala ngem amin mo laki din ket ipos dan. Ket, bayam ta-proud da nga rodmet. Umapal kan sama ngamin. Saan? Ang Ala, inta ka mga nun. Saan adagi tapos ni tatang ti pakariribukam? Nakaluto ka, Suleng. Ay, saan pa'y? Mumatama kumikumak. Agdamag ka pa'y laang. Ay, agluto kang taldawain. Mabisina ka. Gusto pa man na tapisbaw. Aguray ka akin Jak pa'y la naka-upload. Agpariga mo ti signal. Ay, agpaada ta. Sa payada ng kurso nada iti impos ko arilaw. Kaya't nagatangain bakit. Impalaran ko ngayon baga 50,000 pesos ti presyo na. Kinayaan na mga adagaws. Di na pa'y tinawaran. Oh? Wine! Ay pangalan pa iti kastangay. Kaya ko naman ni Linda at presyo na lakanokit 20,000 da ito'y arilaw. Ay, kat, sika ano ilakom? Ay wen, ilako man. Sino nga'y timanggatang? Ni Daniel. Print ko iti Facebook. Sino Daniel? Madambaw. Basta nag-friend request kanya. Hindi kwan. In-accept ka. Iso nga naktuman ilako tirilaw. Hindi. Isumot din ti umawawag. Hello. Hello, tata! Sika ni Rufo? Ay, when. Apay. Ay, siyap ni Daniel na buyer mo itirilo. Ay, yamanat na naka-online ka. Ha? Sika magayam, sir. Awan ang yaman na. Aywan, ilako yung amin ng alahas yun, tabayadak iti 1 million amin. Ha? 1 million? Agpaiso ka ni, sir? Sige, tali, dapat papalat. Ang kita tanto nitong bigat, iti bagak alugar ken oras, ha? Bye! Bye, sir! Ay, Suleng, gatangan na kano amin iti 1 million dagiti agpapares asing-sing, relo, ken kwintas ta. Nagnginan nga'y. Di mo pa'y kayat. Dinto pa'y nagtawtawar. Wen angam nakalunay ta 1 million. Ang mga numang lukloko, mat. Iso tinang presyo. Laki din. Isagana tandag iti alahas. Ta milyonaryo tano kas kasanaw.
Gundaway tanay tuyan ang bumak nagsulang. Nice meeting you. Manong! Ay, kasta magking kasar. Iso ni Suling. Di asawak. Napintas ti asawa, Manong ah. Nagasot ka, takinayat na ka. Ayan tayo lakla ko yung ay. Ay, hindi ito'y manday. Talaga nagpipintas na gito yung alahas ah. Istitsay dagita, sir. Wow! Mabalin ka di ngayon tayo pa ipakilates, no tunay mo't lang dagitoy. Ay, sos, tunay na dagita, sir. Sana PK. Ang bala, tapno the peace of mind, mau. Ay, ipakilatis tayo pa nga umuna. Sa munto itagtibayad, mau. Napanak nagkamon, sir. Sana PK dagita nga alahas. Nginginain dagita. Okay. Ato'y ti bayad ko. Imbag ko dita bakbak. Ato'y. Kas ngamin. Sana cheque. Ay may metikas. Tapno saan men na mapanisok-sukat no chikay. Isumot ni Ruti Kunak. Ay, isuling. Bilangan mo na. Anya, nagadwa at tao, pagbilangan na kiti kwarta. Sige, Manong. Agdardarasan kami. Masapo lang makapanawakan. Timaray mo tin. Bayabo na. Total, andan ka na tati kwarta. Ay, ikitaan tamang kiniti kwarta. Ay na, excited na ka talaga na. Ay, wow! Ay, nagpuskol a kwarta. Wow na wow talaga. Ay, agore ka. Sagbabaintin samat ti kargana. Adda pa isang pipiso iti unag na Barya siguro ati kwarta na dya tao. Ay, agore ka. Anya ti bari ko kao. Ha? Papil mo na gito anda iti unag apaset ti bag. Anya! Ay, kudakon kag. Dagiti lakin rabaw ti puno a kwarta. Katsag babayin tipay. Ay, sos delikadaw. Kamatam di lalaki. Ay, hapay ngaya siya ti baon na mamangkamat. Sika ata lalaki ka. Napanandan kay. Diyak matamon ti tinurong na. Ay, nalilaw na taday dyan daw. Ay, awanan na kiti alahas na bagay. Nasikan tomad nga main. Di mo lino ka na dagos ti bag. Sagbaya pimanaw. Basol mo ah. Ay, kabatan ta. Ay, sa pulan taday dyan lalaki. Darasam. Dahita ngamin kahit. Tila ipupus yung ngamin iti Facebook. Anya ngay. Awanan na. Intaraydan dagiti alasyo na nang tatang. Ay, wen nga ron barok. Sayang dyan regalo ti kaanakak. Si kanto mga menrofo, basol mo. Basol tadwa ah. Ay, Nagayatan tamot adwa na jay. Saan lasyak tinagdesisyon? di ka kidag pampanunot ah. Ala, gusto daytan. Di kayon agrikyar, nanang, tatang. Tauray agapa kayo ita. Saan yun ang maisubli dagiti alasyo? Amo yun ton no maminsan. Saan nga amin aba nagkat i-post iti FB? Adda limitasyon na dayta. Naawatan niyo. Wen, anak ko. Nagpablatter kami, gapoy tinapasamak. Kat medyo nabayag, santo na tiliw tinang scam, kadagiti katugangak. Manipod idin, sanda na nagpo-post iti FB, kat ultimo rupada, di dan kayat nga i-post. Gapo siguro ta nadidigradan. Alakastan, to'y pagayam mo, dudot. Nalakat na saya at unay no nagnakaman dagiti katugangam. Rumbang lang ang muda dagiti limitasyon da iti social media. Tanay, agra-iraitan dagiti scammer. Buena papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam dudot. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wano inyornos para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin.
Hello! Naimbag manan nga oras yo. Dahito manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanag. Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan abunjeng. Ngamsakbay na hello pay kada fair dolo di Bulacan. Dari sa Rivera kan dagiti gagayam na ada Jacqueline Pachaw, Russell Catalino, Linda Anglib, kani Annabel Anayasan, kani Ma'am Imelda Inero, di Tasingan, Pangasinan. Kastiman, ti surat ni Pagayam, Bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a Bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak, kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbay ang nangasawaak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibri ka man mat. Kakaiso na ngay may kadito, eh. Sika at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi ah. Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nak mo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibri ka kay din. Sige. May sa labis ko. Yan may sa adyos. Ti kabaila nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabailam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalan. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawa na. Kaano ya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin tun bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang idasing. para asin lang ang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam igi-store. Dagijay manan chicks mo. Ah. Olay laki. Di na ito asawak ta. Agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisukakin ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sikakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayon. Ex. Pasin ti amin kada kami. Pas is pas. Oo. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang ti love ko na kaman. Promise. Sardangam ti kasta nga aramid mo bunjang. Di nakpagpungtutan. Tama nga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jack, amo di nga asawa. Simroman ti kinalaing na nga gimo. Apay, adda chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, noawan pagimunan na. Pagimunan na dagita. Ex ko ah. Awan mo't madingar aramay da. Makisarsarita ak madla kadakwada. Apay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramay dun. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain. At akarbangan na agimon. Awan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, apay nga da ni Mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanangdan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak narugin ka bakay. Tani, aw-awirin pa'y dagita duwang anak na. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kaasi kang amin bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y Mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat min ti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas.
dapat yan, dayta. Pas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyala, kita. Papanawam da di babae. No di mo kaya't nga agapata. Ay na, awan mo tirong mga pagapahan ta. Awan mo't madigar aramay na. Di ka nagyaman ta at nakatulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiag kastawan. Nay, anyat sang itam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw, nanang. Anyat si Daya, oh. Dinengde nga nasagpawan itinatuno abangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun, nanang. Anyat sang itam aya. Di manugang yun, ah. Nanang danidang dalo si Jibalay. Adi nempakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Winang ang JX natin nayaban ng aglaba. Asi numat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mo lang dayta. Awan pamanagnag mo anak ko. Saan pailang nga umdas a pamanak na kaya tararamidin ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay? Anyat masapul mo, Jonah? Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga? Agpa-body massage kano. Anya? Ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawa? Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho ije salon, Maray. Ag-body massage ken beautician. Ken kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawa. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukuna nga'y. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. At nail cutter mi dito'y balay. Pumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamasad ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ah? Ay, saan natin? Agbinulan ngami. Iso ang maditimod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kadyag paspasog no. Tawa mo't madingar aramida kayo ka. Anya kamatan? Ang damat ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam dyan pa ex mo. Ah, unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo tikay kayat mo nga ayaban dito balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pay. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito yung puso. Si ka ti kasar ko, ti inasawa. Si ka ti reyna dito yung puso. Awanin ti sa balibay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kiteng. Masurunakan ka bunjeng. Inayaban man kanugaya man da di adyo na di balay ang bunjeng. Pagsinsin nublatam kanu idakin ni mayang ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw, naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang, ken beautician ni Jonah. Ay na anak ko, amom lang nga ruden apagimimunan ni Marida gijay ababay. Ta ex mukat nga rud ida. Ay na,
Mamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pagimunang pailaang. Saan mat nga rod nga agpada ti ugali yu iti asawam? Nalabos mo't apa nagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ayaban ijay balayo tagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangdan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidal. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tikas ta. Anya? Kan, ay, hindi ka man amo na lang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay na lang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjing. Mismisuutan lang man ni Bakumaw. Kasday na lang. Style na maya. Kasla ka na yun nga binulan da dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di na nasama kaya ti pa naglablabadak kan pa nagdaldalos ko di balayaw. Ay na umay kakit di maya. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pag-imimunan naman. Ay baya mga gimon di ta. Awan mo madingar inaramid ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba kamaw. Ay, basta umay ka aglaban mo biga mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki diti papanak kita. Agyaman nak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tanda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mo nga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimbang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram. Ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagiti batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasindak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? ado kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti adalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa'y naigibalay da nanang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang man. Maburing ak dito'y balay. Iso nga agrelaksak man man. Oray sagpaminsan laang. Nadadaal kat jerepta. Di mo't lumamisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bam tuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko. No iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadaal arefta. Limbag nga oras yaw, bunjeng. Maala, sumrat kan Loreto. Okay, maray. Apay ngay,
Aje ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing nag-repair ni Loreto. Kandakil ti discount takin kwa na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan kwa na. Loreto, gusto pa'y data. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunking. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apa ang makilugan ka iti ex mo? Kahit man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Aslawan delikadesa matigas na nakararamida ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan ang nagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti romban! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Sa anak amanhig! At darik na kamasakitan! Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana! Ha! Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha! Patasang timbakikuyog, tadakis ka kanya! Amo magayam ti masakitan. At damat gayam riknam. Nga mapay hapas pasakitan na. Ha? At magayam riknam makasta. Nga mapay akanayon mo nga yapan dagitex mo dito'y balay. Apay punjeng. Ala, Rosro, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Di akong ulitan dahil dyan inaramit ko. Di akong ayaban dahil dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, kawagin gusto na Surin, Wan. Ayatin ka ba kay? Promise. Ilikli ka kung naaramidan iti saan mo akaya. Basta di ka ba makikuyog iti dahil dyan ang Loreto, Wan. Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang arako ko na. I love you tunay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Naawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Kat itaan naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam Bunjeng. Noan niya timulam, isuntumot laang ti apitam. Isuan na saya ato na itan nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung dagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ilyang, sana pud no anagan ti intay drama ita. Ngam sakmay na, hello mampay ka ni Evangeline Garbin, dita Abu Dhabi, ni Flor de Lisa Gagasa kan amin nakabagyan na dita Naggasikan, kan ni Mila Luga dita Singapore. Kastiman ti ko na ni Kabsat Ilyang, dirman ang biyanang,
Agpada kami nga agpenpensyon iti asawak. Aminaduak, at dalas-lastog wenno palpalangguad mi nga agasawa. At daornong mi iti bangko, kat adda nagsaritaan mi nga agasawa apangusaran mi iti dayta. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ilang bakay, mano ka di amin ay tayo ornong ta ije bangko? Kay na, Rosito. Di na magmuman di kalmanan. Itadamagam manan. Ha? Dagulit ka mo alala kayan. Madanagan ngamin bakay. Ang mga numabangkrap di bangkaw. Sapay dakkel tinaiduling ta kwarta ijay. Ang mga numasayang di kwarta ta nakadulay. Saan mo siguro? Di mo laan mo Makapadana ka talaga. Ijak maituruturugan at panunutan day ta. Isot ti pakapuy-puyatak. Kahit, kanya nga raw ti pamayan ta ngay iti urnong ta kwarta. Napay no usarintan ba kay? Pagpatakdir ta iti dakil abalay ta. Anya? Ananun ta ngay ti dakil abalay? Kaada nga rodon balay ta? Kaya kung aron ti dakil abalay ba kay? Basik kendaanin ti balay ta. Kahit, kasi doon to ngayon tiyag na tito'y balay ta. Kadamot ang babalay dagiti anak ta. Ay na, pagbalayan to dagiti dingwin ta Anya? Alan ba kay? Agi patakdirtan iti balay ta. Tay nakadakkilaw na. Tapno data ti kadakkilan ti balay diti lugar tayo. Umdas si kwartata, tadakkel ti urnong ta. Sa bagay, adamot puntom lakay. Bakit akaon? Lakay kamutan. Sumagmamanula atawanan ti panagbiag ta dito'y lubong. Iso nga enjoyin ta ati urnong ta. Wala, nagrigligatan talay dya kwartata. Mano atawan nga inururnong taday dyan. Iti saan ta pa'y nagretiro iti trabaho ta? Sa nainayon pa tay inted da kwartata edi nagretiro tan lakay. Huwag nga raw, kit no bilang maibos na dyan. Awan problema, kaagpin-pensyon ta mga agpadpada. Umaki di Adlang garo. Planuan tan ti panagpatakder tay ti balay ta. Tapno malpas sa dagos. Ay na, napintasan ti balay yun, nanang, tatang. Saanan ang masapul ang ma-renovate? Saan may apa-renovate? Kastoy na laytuyan. Mangipatakder kami iti sa bali abalay di taabay na. Anya? Ananuan yung iti ato abalay? Sagay sa kayo. Saan? Pagbalayan dagiti aso kan pusa. To'y daan na balay. Ta ijay kami to kabarbarang abalay. Anya? Ay nagsaysayang kay laiti kwarta. Imbis nga ginjoy kayo. Agpa-share kayo kasjay. Ingkay shopping. Gumatang kayo iti agkakapinta sa kagawaan nyo. Baybayan yun tabalay. Napintas mo ti balay yun. Kaya mingarog mo tidakil abalay anak ko. Ananuan nyo ay atidakkel abalay. Kat dudwa kay mga agnaad. Ay basta. Noon yati kayat may. Isuti aramidon may. Kat awan makalapid kada kamay. Kwartami mo ti aramaton may. Isu nga awan. Kaya sino man na makibiyang iti pangating may. Ha? Weng karon, nagbannog ang may taramatin mi akwarta. Saan ba dinawat na dyan? Nakasukat kan, Rosito. Intan aldawan. Nakalukatan di bangkaw. Intagarulan. Agore ka. Apay adag basit tabag mo ngay. Umanay nga ron dita, ti iruhata akwarta. Maday ko pag dito. Isuntaw ti pangikanta iti kwarta. Anya? Agar aramid ka ba bakitan? Di pa ikot makitkitan ti kargahan na akwarta. Intun kwan sinipdo da. Saan? Tadi kulor ti ikubag. Kan pagruta pag ti dua nga ikubag.
Mas delikado no itibag ti pangikantay ti kwarta lakay. May mayat iti ikubag. Takas la gagangay la ti karganda no kwa. Sanaya dagiti bag ti sipsiputan, dagiti manipdot. Awampay na po utak kasi nipdot da ngay kubag. So masapaw ngagbalintamot wais lakay. Malala, mabantan. No kasta, nagpagatang na ng gantatang iti materyales, bakit? Wan nga rod lakay. Ay, ipapilit damot ti kayat da. Di tayong kontrahan ida. Tamang ano isuman ti pagsaksakitan tinagamdan karon. Bay-bayan tayo. Ay, masayangan naklang iti kwartada lakay. Imbes nga ginjoy da kumata bakit kan lakay dan. Sa bali matitrip da. Sana bali, damot pa kausaran ti kwartada. Adda pa kakitkitaan da. Sana mapukaw. Uwan ang manumula atawan apag numaranda day jay ngay. Tabakit kan lakay da ka nga rudan. Narigat akong kontraan dagiti dadakkel mo bakit? Iso bay-bayan tayo. Sapay no mapagura da. Kat mabayag adida makisarita. Nga uray masabat mo ida iti daldalan. Ay, sa bagay matkit di Apay, anya ti patakdaryaw kabagays. Ay ka balay ka bagay. Anya kumangay. Akim balay ngay. Adama balay yawn. Kanadama babalay dagiti anak yawn. Nagdadakkel pa dagiti babalay da. Ay ka balay may akan nila kay. Nauma kami iti balay may. Kaya may ti sa balay balay. Anya, Kaya't may mutapadasan tiyag balay iti dakkel. Habang si bibiyag kami pa'y kanila kay. ay na, nagpintas lang nga ron ti balay yawn kabagays. Basik nga raw. Kaya amitay dakkel a balay kabagay. Ay, ited mo nga ron kanya kung tidaan na balay yaw kabagays. Tabasit jay balay ko. Kan sisimlaan ti diding na. Ay, sana kabagay. Tawan pagyanan dagiti dingun may. Ha? No kasta, dingwan tagyan iti daan a balayaw kabagays. Wan! Amumag nga do ti dingun may. Kasi danoan pag naudanda. May mayap mo lang napintas ti pag naudanda. At least, nalawlawang ti sigaw da balay da. Aniyan? Nagswerte ka dagita dingwan yawn, ta dadakkel a balay da kabagays. Ay ka talaga kasta kabagay. Adamod babalay dagiti kakaanak kamaon. So dagiti la dingwin may ti pag naudun may iti daan na balay may. Aya, May kantumang kiidiyag dalaws no masagom taw kabagay. Tangdanan ka. Talusam ti agbali na balay dagiti dingwin may intun malpas ti patakder may abalay may wine. may kawan lata a kabagays. Day talagayam. Mano nga istures ti impagamit ti karpintero, rusitaw. Talaw bakit? Umanay nga tati, kwartata. Mga nagkurang lakay. Uray 2 stories la siguron. May maya do 3 stories. Tasalas ti umuna akadsaran. Kusina ti may kadwa akadsaran. Kan silid ta ti may kalaw. Sa bagay, mabalay. Agam, ay, umdas nga ta, ti kwartata lakay. Umanay. Impa-estimate ko nga raw kay umanay di kwartata. Anusan ta pala ti agtipid basit iti makan. Tapnosan ang mabiting ti kwartata. Lalala, kawana. Si Kamala ti narawot iti karnikal. Ah, Ano siya, kuray itlog ngay na daw, awan problema. Si Kamala ti napilay iti masida. saan itan? Tada ti paggagastusan ta. Alang araw, aginut ta, tapno makabalay ta, iti dakkan. Lakay, nakagawa kaon. Na,
Mabisina ko na. Itay-pay lang urayat di palangayab mo kanya abangan. Alas 10 ang itagsaba. Di tapay lang nabiga. Talaga ngayon gagarak tinaglutaw, iti maladaw. Tapno makatipid talakay. Pamigat! Kan, panggal daw day tuya na pananganta. Hindi mo nagtip-tipid talakay. Imbe sa mamitlaw ti pananganta, ti may sagal daw. Mamidwa pa'y laang. Tapno malpas, ti ipapaaramid ta abalay ta. Ano santan? Uray ta, italaday ta ilakay. Numalpas ti balay ta. Agpapastan tumanan na mangan iti unlimited. Nanay Ilyang, alaang daktumot nga ro da babaunon niya, intun malpas ti balayaw. Ay, kahit mabalin lata, kikay. Apay, awan trabaho mitaya. Nawan nga rod nana, istambaya kita. Iso nga alaang dakto katulong yawan niya. Ikaw, wala ta, kikay. Rayom nga raw na malpas ti balay may tayaban kan raw. Ay, wala na. Talaga akasapulan yun ti babaw na, numalpas ti balayaw. Tadi yun to kabailan na dalusahan. Tanay, kita niyaw. Nagdakelaw na yan. Nakita mo, jay patpatakdirdananan kang tatang abalay da ba kayo? Wen, nagdakkel. 3 stories sa amoy kanon day jay. No pangananwan da nga ta iti dakkel abalay Kawamat ka balay da. Ay, talaga sana maikat ti kinapalangguad da no daduma. Naimbaglakit din ata sa nakatimawi di tikas di nga ugali da. Mala, pagbigyan tayong tabakit kin lakay da. May mayatin ti kas jay. Ngam ti ibisyo dati kwartada. Bakit? Ay, nasakitan ti saka kabagbag na bakit. Ay, kauray siya ka. Nangruna ka't nagdagsin ti imot ta. Ang maganos ta. Tapno makatipid ta. Miso pa'y ngamin ti pagarkilatay ti tricycle. Ornungan ta kidaya pangnayaw ni ti may gatang ni ti materialis na kay. Ay, siya pa'y daw. Ano pa'y ti paggastusan ni ti may patpatak. Darabalay ta. Agina na ito, may bakay. Nabandugak. Nagtugaw ta pa'y lang around ti tawiting shed. Nagrigat gaya mo yung tagipatak dari dakilabalay. No kaano abim makay, kinlim makay ta. Isumay ti panagtipid tayo ti kastaunay. Ay ka, ganos ta. Tapno malpas ti balay ta. Naimbag tulan numalpas ti pagkastusan ta. Uray, ako'y tantumanay ni Jay paraagan ta. Siya pa'y adupay tinaskin ang magata nga materyales. Kagudwa pa'y ladyan alpas. Kurang samay ti urnong tan. Anya? Ay, kunak man no kunam nga umanay. Kastama nga may kimbaga ti karpintero. Hindi na magayam inraman at tinutal ti bayad ti trabahador. Sapay nagaduda at trabahador. Anya? Ay, kasanong garudon nga ilakay. Kapilitan na may sarding ti balay no kaskasano. Ay, anya? Ay, saan? Saan na mabalain? Masapo lamalpas day jay. Kababain no may sardang. Simray, ibagan to dagiti tao. Kundi balay tayo tinakal. Nga may sardang mo lagayam. Kahit pangalaan ta kung mga rod nga iti kwarta. Umutang ta kadagitan nakta. Rasan? Dada na dilawin daan umutang ta kadakwada lakay. Aglunak, ilimod ta ti panaglunkaw. Di tayo bagbaga nga utang ti daduma na gasto si ti balay ta. Ibaga ta akas, amen. Kahit nakalunkan ba kay? Wan lakay. Ay, nariga bagayam ti agbalay ti dakay.
May pasubo na tao nga umutang. Siya pa'y adamanin intag te karpintiro alistaan ti magatang. Ay kagatagan ta alakay. Adamot tayo na utang ko a kwarta. Kat, kumusta ti balay yun, nanang? Nalpasan. Wine, dandanain. Nagdakkel di balayo. Naibusan na ti urnong yo. Ta sigurado adakkel din nagastos yo ijay. Una, nangam di balay. Takap-kap na kan mi bay. Ay na, nagastos tagpaarami di ti balay, nanang. Nangruran no kasti kadakkel. Talupay mga rudakad sa aran. Tirigat yun ngay amang dalo si Jan numalpas. Ay, awan problema dito ha. Di importante, malpas. Huwag magkidi ah. Sige, tani, aldawad. Mapana kaun. Papanan nyo aya. Mapana ki Jay Ili ha. Kape magmag na kayo ngay. Aglugan kayo ah. Diyanan, tanangin na ti arkila ti tricycle. Magmag na aklatan. Kan, exercise pa'y. Bakit? Nakita ko ni tatang iti agsapa. Gimatang iti sardinas. Ken nagugot iti ugot ti kamuti jadalan. Di mo't saan dang agsidsida iti sardinas ide. Ay, kapilitan itan tamok nga agtip-tipid dagi jay. Amok ti Estelda nanang kantatang. Di dala kayat nga ipadlaw ngam amok ka mabitbitinan ti kwartada. Iso nga agtip-tipid da. Kitaam nagpaili da ka magmagnada. Ibagbagata lang nga exercise. Nga mamuklatan nga agtip-tipid da lakay. Nagdakkel mga minjay patpatakder da balay da. Nagastos da ijay ah. Ay, wen nga rod ah. Dahito pa'y basit abalay ta ka nagastos. Ado ti nagastos ta dito idi. Dahil tula ka nakadakdak ka labalayan. Nakitak di balay da. Dandanimot malpasen. Ado pa'y di magatang ijay. Awan pa'y tiles ken bubidana. Ururaya nga ron na bumulod dahi ti kwarta nga mawamot. Ado siguro ati kwartada ba kayo? Ilyang bakit? At damaning gatangin ta. Tiles kin pang bubida. Sapay na ibusan, tinutang ko a kwarta. Kahit kasanaw, ipasarding tapay lang, ti pandakaramid ti balay. Ay, saan? Sakayat nga baga ti taaw, na bitin ti kwarta ra. Ipatuloy talat-tala kay. Kit pangalaan ka nga rin nga iti kwarta. Awanan, naibusan ti ornong ta. Magsapulak man na iti paglunak. Adaw ti paglunan dita. San na balay ta damot tay pensyon ta pagbayad ta. Huwag mo't kindi ah. Nalang araw, aglun ka man rin. Bakit? Kamaudyanan na. Nalpas mo't lagan ti balay taro sitaw. Hey, huwag ganun bakit? Datan ti kadakkilan ti balay na dito lugar tayo. 3 stories ko lang ba? Huwag nga raw. Nagpintas pa'y ti disinyo na. So nalain ta, tiwangwang may tiunag. Kurang tayo ti gamit ilang. Puro daan na iti gamit ta iti sigod abalay ta. Alaman na pagkatin ta pa'y lalagi dyan. Ay, saan? Saan? Ipadawatan! Gumatang ta, iti baraw. Kay pangalaan ta iti gatang tangay. Kit nagadupay lati utang ta. Ay, utangin tamadin dam amaw, ngagpapautang iti appliances. Hulugan ta, iti binulan lakay. Anya nga ay kabagis ilyang. Umaya ko ni Jibalayaw. Ay, aguray ka pa'y kabagay. Ayaban kantaw no kasapulak ti kadua. Kabailan mi paimot nga agasawa ti agtrabaho jay balay. Ay, kunak no alaan da ko nakatulong yo kabagis. Ninamnamak paimot. Ang mala, sana baling arudan. Pasensya kan kabagay. Ngam saan mi pa'y kasapulan ti katulong ita.
ilyang! Ayan mo! Adag dito third floor! Dito silid na! Abay, aya! Ayan mo, aya, Mike! And then, dito first floor! Umay ka magdaday para amin kuminda! May nay na! Sikati, daga sa pulan na! Di, sikati, umay dito third floor! Daisan! Masado, taklaan nga bumaba! O, dayang. Makabandog mo ti umuli. Dito third floor ba kay? Nagsakit ti saka kin sikay nga umuli. Isong araw na masado ta ka bumaba. Tama ka banog ti umulay. Daliga gayam ti dakila balay ba kay? Makabandog mo ti umuli kin umulaw. Yalistan siya ti kwarto ta di first floor. Tiga, alam ti may sa kudsunay jay. Kun taipungan, kun ulus mau. Ta maturog kay jay no kaya mau. Hey, bandak mo ta. Mabuti kang numay-may siya. Dili. Nagbusbusin na amo tao. Ha? Tay sama agsingir iti utang ko daytan. Aglabon talaga. Ay, awan pa'y pagbayad ta. Ay, una yung tigas taon. No agpensyon ta. Diretsyo mo't iti utang ta. Awan pa'y mabati a kwarta ta. Sana balay. Sana pintasin to'y balay ta. Ay, Rositaw. Andit mabaspasabakan kan. Apay nga, agduling-duling ka kan. Ay, kasla, agpatpatangkan ka mahal. Ay, sus, mataki kan samutan, Rositaw. Maumay ka. Bagkatan ka. Tangay ka di sa hospital. Agam, kasanugat agay. Nagngato ti agdan na pagnaan dito'y balay. Agparayat aklagain ka dagiti karuba. Rositaw, apay gaya kasta kambutan. Di ka magsaon. Una yun ti kasta nagbambanagam, Rositaw. Agsaw ka, agkuti ka. Ay lumaban ka lakay, tanay, adaw ti utang ta. Masapol nga tinulong ta, amang bayad ka dagijay. Iso nga paimbag ka. Nayawid tayo ni tatang diti balay yun, nanang. Way nanakaw. Agam, inutilan ni tatang yaw. Gapaw iti panakatak na. Uwan nga rod, nanang. Ay, mangikabil tayon ton iti kama na iji baba. Tapno saan tayo amarigatan ang mangipanmanan kan kwa na iji ospital, no bilang laeng. Uwan nga raw nanakaw. Nangatunay dito third floor nga yan ti silid bay. Ni, asino dagi di agbusbusi na iji baba, nanang? Ay, andaman na dagiti umayag singera na kaw. Agsingiriti? Iti utang biyakan di tatang yaw. Nabitin nga ti kwarta mi iday. Isugay motang kamay itinayon ti kwarta may. Pinagaramid may dito'y balay. Anya? Nagdakal ti utang may anak kaw. Problema akno ka sa nawa makabayad na kita. Nagrunagit. Ay, kastoy mo tayo ti sasaadan ti abayaw. Nasyan dagiti anak mi kada kami, kat tinulungan ta kami ang makabayad iti utang mi. Kat kaasi na, iniinot matlaan na bayadak dagiti utang mi, babaen ti tulong dagiti anak mi. Kat ita, inutil at tatasawak, sana makakunail, iso asubsubwak tunggal mangan, bigusak kan aminan.
Pasaray saan mi matlama usar ti second floor, kan third floor ti balay mi, tamabanugak nga umuli. Agbabawi ak ang nagipatakder iti dakkel a balay. Nang runa ita tainutilen ti asawa. Alakastan, toy gayem wano kabsat mo, ilyang. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni kabsat ilyang. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tangina kada kayo amin.